Congresswoman Mercedes Didi Chan Cagas. So yun ay bagong dako nga proyekto ang administrasyong Cagas, ha. Proyekto kini ni Congresswoman Didi. Inatawag kini og Dove Sur Museum. Museum mga bay, ha, nagkantidad og 30 million na din, ha, gibutang or dadiha ibutang or nadiha itukod sa kilid. Luyo nga bahin pero kilid, ha, sa ato ang Davao del Sur Coliseum, kining Davao del Sur Museum, ha. Tanaw na to din, ha. I-post naman ako ni. Dakong proyekto no sab ipatukod sa administrasyong Cagas sa pagpangunan ni Congresswoman Didi Cagas para sa ato ang pinalanggang lalawigan. Kantidad sa 30 million kundiin pag-aampingan o kolektahon ang mga artifacts, mga antik o mga pinakakaraang butang sa itong lalawigan, artistic, cultural, mga butang sa itong probinsya, no? Historical, mga scientific importance o uban pa, no, nga mga importante kayo, mga karaan na kayo nga mga picture ba din, ha, o sa ba din, ha, no, o mga butang ibutang diha, mga butang ibutang dihang naa sa museum, mga exhibit ba, no, exhibit mato ka din ay mga exhibit sa mga karaang butang nga pagkakuliktahon nya ampingan kini sa ato ang Dove Sur Museum. Siguro ang nagyoy magatiman ani murag ang atong tourism officer siguro matahasan magatiman ani buhan. Alright, nana din na ipahimutang kilid sa Davao del Sur Coliseum, sulod sa Davao del Sur Sports Complex at bang sa provincial capital Matidigos City. 30 milyon na, ha, pagasugda na sa di madugay. So once again, para ka na itong mga taga Davao del Sur na napuntay ipasigarbo nga proyekto, ang Dove Sur Museum sa inisyatibong pagpaningkamot na sa maayong liderato sa administrasyong Cagas.